1 week na sukad nga na injury akong kamot. So story time while waiting sa akong asawa nga mo-out sa iyang trabaho. So yeah, na injury ko na ay fracture ang ako ang fourth metacarpal kaning nadiri sa to ang ring finger na to but diri nga side. So na fracture siya. As you can see sa to ang x-ray medyo balik gid siya, diagonal ang cut mo to i-explain sa doctor. 6 to 8 weeks ang akong recovery. Yeah, maka-work man gihapon ko using my one hand, my left hand. Good thing lang po siya. Hindi siya good thing na kanang na injury ko no, pero good thing sa akong pagka-injury diri siya sa right na hitabo. Kung sa left pa to, grabe gid siguro kay akong struggle. Left-handed man ko, so easy ra na ako ang pagkaon, pagsuwat sa trabaho. Sa trabaho magamit sad nako siya. Medyo bunog lang gid akong kuan, left side, left shoulder, left na nako nga kamot. Medyo bunog siya kay may perminaw ginagamit ba. Kuan sa akong pagkaligo, okay ra, makaligo ra mo kog tarong, pero need na ko siya pusto ng plastic, clip siya nga para dili mabasa ang cast. Na mura ko gahawag ang bit dito sa kuan sa washroom gala kay isam na ko para dili masud ang tubig sa akong kamot ba. So yeah, 1 week na ang nilabay mo na ang mga struggles na ako so far. Kana bitaw mga normal ni mga buhaton dati is karon murag slow kay ka ba. Mabuhat man ako siya pero slow kay ko nya. Dili ko makaalsa og mga bugat na butang. Mosad na ang kuan na modified akong work. Limited ang atong lihok, wala sa tay mga sports activities karon kay na stop ta. Pero pwede ra ko makadula kuan. Ato na ko sa Switch Nintendo magsuduwag basketball basin dito dili ko ma-injury. And then sa pag-drive na ko, maka-drive man gyapon ko using my left hand, and then namay ko tulo ka fingers na able pa siya mo work, able pa siya mo lihok. So muna akong pangkambyada, madara man ako siya. O na sa pagkalibang lang yun lisod, magani na everyday niya. Ini ka maligo lang jud ko everyday. Kung tahon lang ako ng kabugta, mag-isa-isa ko sa kamot niya. Ikaligo na ko, ikaw mo na ako kalibang. Ilo na po dito, sabay sa tubig ba. Kaloyan sad kanang ikaligo na ko, mo po ikalibang na ko, magdungan sila duha. Work ko ana niya, ikaw ulit na sad ko makalibang balik, di ko makalibang sa work ba kay lisod kay dito. Di madag tissue ra gyud, promise. Karon di na ko siya ma-feel kay I know stable man gud siya kay naa siya kanang cast ba, gahe siya dili gid siya ma-move. Pahuway lang sa tag mga duha ka bulan, hopefully makuan niya. Thankful kay ko, grateful kay ko sa mga tao nga nangumusta, sa mga prayers nila na maayo dayon ko. Thank you kay sila niya nga tukog church, simba ko pag Sunday, kita sa akong kamot yan ang kampuan na nila ba. Matouch ko, grabe kayo ang ilang concern. Eh wasa ko mag-expect nga may nato sa gidandula gyud, accident gid siya. Mo nagingon nga aksidente dili siya kanang magpahibaw na to, kalit-kalit ra gid siya. Wagi na ko tuyo, ako magdahom kay wala pa 15 seconds sa dula, wala na, injury na ko. Sakto kay ang natabo man ko dato kay ako guard ka ng kuan ko, defense, and then may nagdalag bula niya, action siya crossover. Pag crossover niya, nagsugaktan ako ang bula. Pag-ana na ko sa bula, abi na ko ganang naana lang ba na sa Bisaya pa na term, ganang nasunlok lang ko ba. And then after 2 days ang iyang swelling, wala gid siya ning kupos. So gina na ko butag ice, then hot packs usahay, and then wala gid siya ba nya. Na siya pain kung ako siyang pisliton diri so we decided ko sa akong wife, ang wife ginangusog jud nga ipa x-ray gid siya. And then pag x-ray na ko, ana ni ana na ang kuan, okay, you need to go to emerge kay there's a fracture sa imong kamot. To dito na ng balaka ang bugoy. I know lisod sa akong part karon, dili kay ko ka active jud sa kuan. So nara ko sa work balay na lang. So far mo na siya atong update sa atong kamot, and mao ni atong first week ingon sa doktor 6 to 8 weeks man. So sa butaw na lang to, i-max na itong 8, so 7 more weeks na lang sa atong recovery. Next week na sad. Salamat sa inyong concern, sa mga prayers, amping tantanan kay di na tumatagan kung ano sa may tabong disgrasya. God bless and see you next week.